Kita kayo ang liti. Munang liti diha guys kana. Huh? Taas na kayong liti. Ang katuna sa laod nga katong bato mao to ang dakit-dakit ang ilang gitawag og Santa Maria na ang kining usa mo na itawag nila silangga. Mao na diha. O kini sila diri na sila masol sa ubos pangpang. Nay habog kani diri. Ay, mao na sila guys. O katong pangpang nga naa sa laod kayo mao to ang Digato Island mao na siya guys. Diha may mukuan na guys, pero may masulsad kay naa daghang mga foreigners nga mag-dive. O nasa ko ipakita sa inyo kanang kining pangpangasag nga kuan mao lang tawag sa nilag dakit. Na nasa atbang sa among baryo sa Carnasa, Barrio Proper 1.